Kabantay ba mo na naay panahon no nga magluod ang imong kuto-kuto, perminti ka mo kadigwaon o nagasuka-suka ka. Daghan ang mga posibleng rason. Pwede kini viral infection, pagpanakit sa ulo, bato sa abdo, or basin og nadaot ka sa imong gikaon, pagkalipong sa biyahe, radiation therapy, or kining anesthesia, buntis ka, maong nalipong, or adunay imuhang mga gikabalakan, makalipong sa diay, kining sobra kabusog, ug nakalanghap ka, o isog nga mga baho sasama sa perfume. Ang stomach flu or gastroenteritis ang kasagarang rason sa pagdigwa o pagsuka-suka. Ang simptomas niini sasama na sa paglibang-libang, pagpanakit, adunay hangin-hangin imong tiyan, or ikaw gihilantan. Para mahimong komportable o malikayan ang dehydration or pagkawala sa tubig sa imong lawas, atong suwayan ang mga musunod. Pinakauna ay usag kaon or inom o bisang unsa pipila ka oras hangtod dili ma-okay ang imong pakiramdam sa imong tiyan. Atong suwayan ang muhigop og tsaa, sabaw or soft drinks nga walay kolor susama sa 7-Up or Sprite para malikayan ang dehydration. Pwede usab mo konsumo og 8 hangtod sa 16 ka baso nga likido kauban ang tubig sulod sa 24 oras, or maglugaw na lang usa mga kaigsuon na dili kanang gahi ng mga pagkaon. Suwayan usab nga atong dungagan og kaning malambot nga mga pagkaon, kaning mga humok, ginagmay-gagmay lang, ayaw daghan na. Apan ang ihunong kini ang pagkaon kung magsuka. Suwayan usab ang gelatin, plain nga tinapay, itlog, rice or lugaw, or kining manok. Likayan usab ang mamantikaon mga pagkaon kung galuod bitaw ang atong tiyan. Maglikay usab kita sa kape, ilim no makahubog o sigarilyo. Pero kung mulampas na, madugay-dugay na imong gibati, basin og lain ang hinungdan niini, ayaw gyud pagduha-duha, magpakonsulta sa doktor. Kung ang pagsuka-suka, magpadayon sulod sa duha or tulo ka adlaw. Kay kung dehydrated na manggod ka, ang imong masuka di na tubig kundi dugo na. Ang senyales sa dehydration kining sobra nga pagkauhaw, pag-dry sa imong baba, gamay ra kay imong ihi, or maglisod na ka pagpangihi. Ang sobra nga pagpanghina or pagkalipong kining pagsuka-suka, ang warning na day kini sa seryoso nga kondisyon. So sama sa sakit sa gallbladder, problema sa ulcer, infeksyon o di ka meningitis, mao kining kagaw nga musaka na sa utok. Yeah.